Importante nga ang miyembro sa Independent Commission of Infrastructure adunay integridad ug accountability sa publiko. Kini ang pamahayag ni Professor Mayong Aguha sa Mindanao State University Gensan kalabot sa issue sa mga anomalya sa mga flood control projects. Sumala ni Professor Aguha ang pagsalig sa gobyerno nga interesado kini nga limpyuhan ang mga isyu sa korupsyon usa ka maayong lakang apan kinahanglan kini suportahan sa hugot nga pagmonitor ug partisipasyon sa katawhan. Gipasabot ni Aguha nga ang presensya sa mga protesta ug pagpamahayag nga sa sentimiento sa katawhan importante aron mapahibalo sa kamara nga dili modawat ang publiko og kulang nga tubag. Matud niya ang kamatuoran kinahanglan masayran ug ang mga responsable sa anomalya ang ayan lang nga panubagon. I will, because this is a big issue, I will give a premium mga kabombo, no, pagsalig nga sa atong gobyerno nga interest usab niya ang limpyo ani nga issue, and our expectations ay kining members sa independent commission are people of integrity and should be made accountable sa atong publiko. Kugang pa niya ang Independent Commission kinahanglan lig-on, transparent ug libre sa impluwensya sa bisan kinsa aron epektibo nga matultulan ug masulbad ang mga irregularidad sa proyekto sa gobyerno. Mao kana ang report gikan sa patrol kini si Bombo Marcabanos para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo!